Hello guys. Palit taguan guys. Palit ko kuan guys. Gitara guys. Palit gitara. Eh mag-practice na guys. Practice na gitar guys. Salamat. Sakali ko lang muna ako. Ano na yung 1K? Tara? Kapiso? Guys. Dito na. Sila lang ang nagbabayad eh. Sila may... Dapat ang bulak. Ayan. Ayan guys. Tulad ka ha. Kita gitar. Guys. Tara ba? Maghabi ko. Tara, hula. Tara la, kita tala. Ay, wala. Kita tala. Minat ka. Smell ka Pinoy.